Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hong ni Maroa. Gabriel, giunsa man mo na si Iljen, imo mo na nang gihapak. Guwapang nga pagkababay. Mahaya ninyo ang inyong pagtulob ining dapita, tiguang! Ikaw ka na, demonya! Gabriel! Gapos na sila duha sa punuan sa kahoy! Ayaw, Gabriel. Ayaw siya tumani. Dautan siya, Gabriel. Corvenon J. Kilong! Gabriel, talawa ko. Tutuki ko, Gabriel. Ako intaw ni ang imong lulo, Paulo. Pabanguna na siya, Gabriel! Ug igaid sa kahoy! Matuman, mahal ko. Dali, diri. Gabriel, imo taon kong abuan do. Hinumdumi taon ko. Urap! Do. Wala tong kaaway ka ng gitabangan mo. Kinanglang may numdum ka nga kita ang gitagan sa misyon. Nga patyon ka na si Marua. Patyon ka na si Marua. Ayaw na lang usiki ang imong lawas sa pagpakigsulti niya ng Gabriel, tiguang! Kay bisag mag-unsa ka pa, dili na siya makailan nimo! Ayoko igain ng kaoy do. Tiguang ni taon ko. Mas hindi ko magkaantos sa kalisod. Dire. Agoy. Di naman gani siya magkasabot sa ko isulti. Muragwa na siya makailan ako. Gabriel! Si Lolo Paolo tao ko ni mo do. Ayaw paulipod sa gahom sa demonya. Helong, tiguang! Dili na mo makaikyas na ako. Kamo ang pumaabot na kong mga ulipon. Dili. Dili ko ni mo mabalibaran, tiguang. Dili! Anak, Bisan unsaw na ko kunahuna. Way masud sa kong utok. oh, Huwag ko'y mahinumduman. ayaw lang nagpog sa paggamit ay muna una. Kay bago ka lang naulian. Si Gabriel pa. Hain siya. Nakaduaw na ba siya na ako din sa ospital? May problema si Gabriel, anak. Mao dili siya makaduaw ni mo din eh. Unsa ba iyang problema pa? Naulipon siya sa dotang gahom ni Marua. Unsa? Nganong nahibaw ang magkaanak? Tungkol kayo na may mahibaw kung hain ka rin si Gabriel, Marla. Pero dili na tabang na niya. Kinalam magkapalayo na kita sa Villa Alpamero. Dili pa. O ganun di ka ba masugod ka magpalayo ta sa Villa? Tungod kay... Kayo sa Marla. Tungod kay nagkinahanglan og tabang nato ang mga tao sa villa. Marla, Kinahanglang makagawas na ko din sa ospital pa. unsa? Marla, pahuwayo na. Pahuwayo na. Kinalam mo lang si kauna. Una tabamiya din sa ospital. Pero pa, Ayaw na kong supaka. Kinalam may balik ay mo kalagsik. Aron magkapanghuna-huna ka na sa umaabot. Gabriel, ba't ba rin taon ko gapos do? Imong taon ko nga buwan do.
Masyado na ko'y kaaway karong mga panahon na dinhi tiguwang. Busa! Kinahanglan makatabang ka mo sa akong buhaton. Dili mo itabo nga mo tabang ko nimo. Kaaway ka sa akong mga katiguangan maruwa. Dili ka makabalibad sa gusto na kong mahitabo. Dili, tiguwang. Tutuki ko, tiguwang. Oh, buyag. Dili, oy. Dili ko mo tanaw nimo. Ayaw piyong hangin mong mga mata. Kinahanglang tabangan ko nimo sa pagpangita sa ni Numed. Mamatay unya ko nimo mamanduan sa pagsunod sa dautan mong tinguha. Elgin, pagmata, kinahanglang mabatukan na to sila. Pagmata, Elgin! Pasag di na lang ka ng kauban mo, tiguwang. Nahinanok pa siya. Ayaw pagpihong. Buka ang imong mga mata. Buyag. Dili ko bubukas akong mga mata. Dili, demonya. Buka ang imong mga mata. Hindi ko. Buka! Yalay! Epmei Von Oz! Noon siya ni. Nitikig man o kalit ang akong liog. Karon nga ni ako sa akong lawas. Wak na'y makababag sa tanang gusto kong mahitapo. Nakabati ka. Ug kun moingon ko nga himon ko ikaw ang ulipon, mabuhat ko ka na. Noon siya maning mulikat maning bata ko. Dili ko mapiyong ang akong mga mata. Tungod kay dili ko gustong mo piyong ang imong mga mata, tiguwang. Ni anak ko sa imo nga tubangan. Sige na, tiguwang. Tutukin ako. Tutok. Tutok. Tsukavon presur. Chukunong fogi. Kana. Mututok ka na ako. Ako ang imong agahon, tiguwang. Ikaw ang akong agawon. Kana. Mao ka na ang gusto kong mabati gikan nimo. Nga mo angkon ka nga ako na ang imong agawon. Ikaw ang akong agawon. Sige, Gabriel. Badbari sa gapos ang imong apuhan. O mahal ko, badbaran ako siya sa gapos. Marla? Marla, anak. Unsa na ito mo? Marla? Nagkinahanglan sila sa kuntapang. Kasi nagkinahanglan sa imong tabang? Si Gabriel, og si Lolo Paulo, og si Elgin. Unsa? Nakita ko sila sa kagunahon. Nakita ko sila. Marla, anak. Ayaw na nagproblema ha. Unahang imong kaugalingon. Ayaw pagbangon. Padayon siya pagkatug. Luspad pa kaya imong naong. Kinahanglan makabalik ka sa Villa pa. May dautag mahitabo nila kung ruha ko dito. Kinahanglang amo ning tuhumanon ni Marwa ang among away. Ayaw. O ganun babagan mo ko nimo. Marla. Dili ba ka gusto nga makatabang ko nila? Ako lang ang makababag ni Marwa pa. Marla, gamhanan si Marwa. Busa, wa kay bahimo batok niya. Dili ka sama ni Sarah. Sarah? Oo. Ang kaluhan ni Marwa. Siya si Sarah. Taas siyang buhok pa, dili ba?
Wa ko mahibaw kung taas pa siya buhok o dili. Taas siya buhok pa. O may awm siya sa agianan sa luha. Usa? Marla, usan mo sa niya magkipanulti? Gano'n ko tao na kasiguro magkaana. Nga wapam ka matao dito higayon na. Nga nahitabo ni. Nakita ko siya sa kudam ko pa. Usa? Gikauban ko na siya. Nakita ko siya. Oh, Mauna Marla. niyang naong. Anak, may tingin mo pahuway ka lang muna. Ayaw na po ko naunaan ng mga butanga. Di lagi mahimong mo pahuway ko pa. Nagungaw sila sa kadaot. Kinahanglang makabalik na ta sa Villa. Marla, At tubangon ko si Marwa. dili. Dili ka musugot na magkikatubag kapag balik ni Marwa. Tungkol kay hapit ka mawaha na kung tungkol niya. Marla, kinalang mamiya na kita ng dapita. Ha, anak? Dili lagi ko makabiya din pa. Marla, tinig mo sunod sa mo lawa si Marwa. Gamahanan ka siya, Marla. Gamahanan siya. Namangin nila. Oh. Marla? Ngano? Naunsan masig ka? Dili ka lang una. Ako tawag ng doktor, ha? May nabati na sab ko nga hunghong pa. Oh, unsa? Dili. Marla, ayaw gid pagsugot mo balik si Marwa si Mulawas. Ayaw gid pagsugot, anak. Gusto siya nga mabalik ko sa Villa. Gusto siya nga tabangan ko sila. Pero kinsa man ang imong tabangan? Sila. Nagkinahanglan sila sa kong tabang. Oh, tawagon ko na, doktor. Kinalang magkapaway ang una. Diha ka na, anak. Naungaw lang ang nguyaw. Ang iyo lang mga nabang kanila. Manginaa ang ulit rito. Oh. Kinsa ka? Kinsa ka? Wa na manahon. Amangihila. Amangihila. Oh. Ha? Sige na, Gabriel. Tigwang. Pangitaan na ninyo ining dapita ang O ni Numid. Matuman, mahal ko. Dinhi nila putli sa O si Numid sa unang panahon. Busa. Ni ara dining dapita ang O ni Numid. Kub-kub sayuta. Kub sayuta. Bungkagon ta kining dapita. Oh, mahal ko. Marla, musunod ang doktor karon. Oh, dili. Wala mo sabihin sa kwarto si Marla. Marla! Anak, hain naman ka! Di ara ko pa. Oh, Kinahanglang maluwas sila pa. uy! Nagsulob ka na si Nina sa nurse. Oh, may nurse nga miso din eh. No, dili. Yung sabi ni mo nurse. Nga naman na maglihok sa sahog. Makamatera siya. Kung mawa na kita din niya. Dali na. Marla, ayaw paglakaw! Ayaw paglakaw! Kinahanglang mamatay si Marwa. Oh, Mauna ang gusto ni Sarah. usay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.